SeaWeeds ya. Kasama ko sina Mr. Sianong at Mrs. Sianong. Kaso late pa si Mr. Sianong, wala pa. Kasama ko din si Juntis. Yan. Look guys, may starfish, buhay, kulay blue. Wow, blue, oh blue. Wow. Isa po muna. Ay, i-display mo di baba tapos May octopus daw dun guys. Koreta. Koreta. Where? Yung talang tatay nakasdimi ki Sophie Manaw. Ayan na. Karon, 18 ito ulo na. Ingato may tibato. Kurita adhan, alam di pagala pa Brian bago tumaray. Kurita nga batit. No, di pagala ta sa. Ay na. Kurita nga batit. Madi makatay ta. Ano ito mo ba? Kaya na. Adat ti unog mo. Di manang pe. Madi. Tajay. Ano jay? Oy. Sagalis. Kurita. Octopus. Ini. Tak mangala. Octopus nga basit. Hindi tan isuditan. Nila. Isuditan. Maditay mo makita yan nun, Brian. Imakar. Dataruot, datuhan, di bandan. Handa talang inturuot. Yun. Hanga makakasta day ta. Api madimay ganan niya. Nakareal. Damo sara na. Aman, isu. Gurka. Iganamon papa. Anggur ka Nakita mi tatay adda kasjina ni aji ulo ng kasjina ay bagi. Mga lakal taruuton tapos gamat Datan ni rumor ay tarumor. Ay nabandang Data. Datan eh. Buwan isu data. Mga lakaruuton gamatam. Ay alamatan ni manang tagamatam. Ajilet na ni. Aman kani kasi mo lang. Wala kami iso. Isu gumuha. Ano pal palabas. Ay tinatapang ano. Brian gamatam mo na. Dong kang mara. Alam mo ako lang. Gamatam Brian gamatam. Awan Brian. Nagire! Nagalit mo. Ayan nan. Ano dito pang kabaw Brian? Ayan nagarodan. Agsama sa bali color na. Data. Hintay. Octopus na basit. Ala di ato pang gamo mo kami na pe. Mahal si kagaminan alam din yun ni man. Ay tagarot ni. Ingkan tayo minta nung biro kun tay kay nakatan lang. Nagputong sa bali color na. Yan pili. Sa Brian ni Oo, ayun na. kulay na ni. Wala. Sotra na gapatamon. Umuli day ito. Ala, baka patayin na dagi di fish ko. Patay na ata? Bila talaga.
Oh, magkakuyaray. Pangato ba? Naunang benda. Para sigit si Celipin na nawarada. Ngaduk pasti dito yo. Pagila ko mnya kala ako kaya dito. Akong kastida. Tutug-tugaw di damong basket abot-abot ko. Wah, pagitan. Narakay pa yan talaglag. Di may din na minsan na nagado. Na? Paigid mo. Na? Paigid mo. Apa ya? Hot na. Nagadayo daw tin ni. Gede da. Iba na to. Apa na po na kan? Apon sa aji sopo da. Ang dakkel tata di sopo da. Nagawid da man na. Kasi pamalo gani. Miyan ng data. Dami talaga. Ganin niya. Nag-moist naman niya. Pangit. Nag-moist na. Alam mo, gabli ka tapos nabasang dala ko tapos ang sabi ko na. May daydayi. Ano, nabasa di sa lubin na. Saan na na? Sabi ko, isuwa ka mo. Naman tadakal punwag. Nang, sino may lakso ka sa Bibi Isabela? Dagdo sa Pangkodya kalaw. Natapon mo. Dagdo sa Uwi na ba tayo? Ito ko alam. Then guys, uuwi na kami.
Gubat na. May nalaman kami. Nakakain pala to. Ito ay limited stock lamang. Hindi namin alam kung anong pangalan, basta tinularan lang namin nakita. Ano yan? Hairnet. Wala,